Kaya na ako sa kumibret, usod na kong patin, zero man. Wala na yun, blanco na yun. Katong usa, nawadaan sa siyag break, natuwa dito, niaso sa to siyag mayo. Tuo kong Patay ang duha ka taong nasakay sa nagparking nga motorsiklo dihang nadasbagan sa truck ni karga nga nawala og brake sa uling Naga City. Meron hinungdan sa mahubog ni sa magkuan ni sa magmaoy. Opisyal sa barko ng hostage patay. 13 anyos nga hostage sa Maran. Ang bata magapusil, kanay bung. Babae nga namaligya og ice candy, gipusil sa suspect nga nagmotorsiklo at ubangan sa iyang mga bata nga customer. 183 million pesos nga kwarta gilain sa dakbayan sa Sugbo aron ipaayo sa mga eskwelahan ug mga buildings nga nangadaot sa linog. Those residing or working within Cebu and Bohol, mao sila pwedeng maka-avail. 3 billion pesos giandam sa GSIS alang sa emergency loan sa mga miyembro nga biktima sa linog. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong Sibya. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, tuwa karon sa lungsod sa Luon, Bohol ang Alagang Kapatid Foundation ug Smart PLDT Foundation aron ihatod ang mga hinabang alang sa atong mga kaigsuonan nga bulanon. Apan sa dili pa kana, ato sang sawan kining dagko kayong mga reports gikan sa kapulisan. Naukay kagabi Frank ang pier area gumikan sa usa ka hostage taking nga nalambigit sa usa ka crew member sa usa ka barko ug usa ka 13 anyos nga batang babae. Namatay ang hostage taker human po sila sa may responding police. Jinky Barrio, Suginlimi. Dinhi sa deck sa MV Filipinas Cebu napupos ang 4 ka tuig nga pagserbisyo sa 31 anyos nga second mate sa MV Filipinas Butuan nga si Andrew Lendio. Napatay siya ni SPO4 Rogelio Cañete pasado alas 6 kagabi. Human ng hostage og babae nga 13 anyos nga pasahero sa MV Filipinas Cebu nga mobiyahe unta padung sa dakbayan sa Iloilo. Giingong gibira ni Lendio ang batanon og gitiunan sa dala niini nga kutsilyo. So, by all means, our police officer exhaust all means na mapasurrender ni si Andrew. But unfortunately, nakita na sadha sa atong police na imminent danger na ang si Gina o diha ang atong gitawag na judgment call. Unti-unti siyang umaano ng yung kutsil, nangina ba sa sinabi ko. Tapos pumunta dito ng police. But siguro pinaril yata. Daling nirespondi sa komisyon ang pulis nga si Cañete. Nakignegosasyon pa kini sa suspect apan wa mo patuo. Dihang akto ng dunggabon sa liog ang biktima, napugos si SPO4 Cañete nga pusilo na lang ang suspect. Dead on the spot si Lendio, human maigo sa iyang ulo. Sa maransab sa liog ang 13 anyos, human matapsingi. Left side sa kuan ba? Left side sa yang mandibulbon, adre balaw kagawas. Okay ra, nasa UR na ron ma'am, nasa Soto. Bisinti Soto ang bata. Okay ra. Wala problema na doon, nagikuha na, gi-assist na sa mga doktor no. Ang hostage victim usa sa mga scholar sa Sisters of Mary Girls Town sa Talisay City nga padung mo bakasyon sa Antique gumikan sa linog. Luwas na sa peligro ang bata apan nagpabiling tanghaga kung nganong nahimo ni Lendio ang mang hostage. Meron hinungdan sa mahubog ni sa magkuan ni sa magmaoy. Dako na siya sa nausab ang iyang kuan pagkaminyo na niya nga maginana na siya magmaoy na. Gikumpirmar sa mga kadagkuan sa Cocalyong Shipping Lines nga empleyado nila ang namatay. Mopahigayon sila og kaugalingong investigasyon bahin sa insidente. Misurrender sab sa Cebu City Police Office ang pulis nga nakapusil kinsa sakop sa Punta Princesa Police Station. Jinky Barrio, News 5. Subay sa maong balita, gipanalipdan sa mga PNP officials ang pulis nga nakapusil patay sa maong hostage taker. Matud pa, usa ka lehitimong aksyon ang gihimo sa police officer nga na-assign sa Punta Princesa Police Station. Matod sa Deputy Regional Director for Administration nga tukma lang ang gihimo ni SPO4 Rogelio Cañete Jr. diyang iyang nakita nga delikado na ang kahimtang sa bata. Depensa sab sa hepe sa Stasyon 10, di na-assign ang police nga aksidente lang naigo sa ulo sa suspect.
Bisan pa diini o bisan na wala pa mitumaw nga complainant sa kaso, ilaw sab nga susihon kung doon na ba itulubagong administratiba si Cañete. As what have been reported, it looks like ginawa lang ng pulis yung kanyang dapat gawin, di ba? Actually, ang target niya is siya right hand. So, unfortunately, na kay moving mong dili stable ang kan ba. So, wala sa intention nga. Drug pusher nga mabdos gisikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch human nagpositibo ang gipahigayon nilang buy-bust operation. So ginlimi Leslie Caminade Vistil. Ang upat kabuwang mabdos nga si Judith Uyaw, 29 anyos, mo igitumbok nga na nag-iya ining mga gagmayng pinutos sa gituang shabu. Nagkantidad gini og kapin 20,000 pesos. Nasikop siya sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa iyang panimay sa may barangay Careta, Dakbayan sa Sugbo. Ato sa gipagayong buy-bust operation kagabi, diin gipalitan ang dinakpan og duha ka gagmayng pakiting shabu. Giyong silingan ra ang ipahibaw sa kapulisan kalabot sa binuhatan sa dinakpan. Kani siya on and off ang yung operation, no? So again, tawag na sa dagatong concerned neighbor nga nibalik na sad siya, so conduct ni og buy-bust operation nga dunay positive result, so mo ni ang nakuha sa iyang position. Matod sa dinakpan nga igo lang siya nga nangumisyon sa maong negosyo, gingong igo ra sa ihatod kaniya ang maong mga drogas. Ang gisugo ra mo kuani ma'am, no sintura kuani. Dis ma'am. Isa magasugo nimo. Musugo kay na ato niyo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Duha ka tawo patay human gidaro sa forward truck ang ilang gisakyang motorsiklo sa Maydan sa Uling Naga. Suginimi, Jinky Bargio. Igo rang nagpark din hidaplin sa National Highway sa Sitio 3, Barangay Uling, Syudad sa Naga, ang motorsiklong dunay sakay nga duha ka tawo di ang aksidente kining gidaro sa usa ka sakyanan nga forwarder pasado alas 4 sa hapon kagahapon. Matud sa mga nakakita, nawad-an og preno ang maong sakyanan hinungdan sa disgrasya. Patay ang driver sa maong motorsiklo nga si Januel Peñarejo, 28 anyos, ug ang angkas niini nga si Raymart Basilan. Aning di karga, kusog kayong bahada. Basiyo na siya, wala siya kuan. Wala ay break. Yang mo to mo nakitaan nga naa day tao nga na kuan jud nga namatay sa kanal, na Sochas kanal. Asoy sa driver sa truck de karga, kalit siyang nawadan og preno dihang padulhog siya sa Naga Uling Road. Karon pag utro na kong kurbada di silya, nanay gapara nga pahunungon ko. Pag ariyan ako sa kumpret, usod na kong patid zero man. Wa na yun, blanco na yun. Matud sa kapulisan sa Naga nga posibleng mapasakaan og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ang driver. Apan milabayang usa ka oras, laing forward truck ang nalimbuwad. Pila ka metros ang gilayon gikan sa unang aksidente. Giingong nawad-an sab og preno ang maong truck. Wa hinoy na unsa sa maong hitabo. Katong usa nawad-an sa siyag break, natuwa dito, ni aso sa to siyag mayo. Tuo kog masunog gali, nagtawag kog virus lutupan. Igor sa na murag na injured gamay man ba? Kay murag dili man kay siya grabe. Nasayran nga daghan ang hitabong aksidente sa maong dalan. Jinky Bargio, News 5. Babaeng hamtong nga mamaligyaay og ice candy gipusil patay samtang nagatiman sa iyang mga batang customer. Kapulisan nagduda nga naaan lang kining asset sa pulis. Mubalik si kapatid Jinky Bargio alang sa eksklusibong report. Naabdan sa News 5 kaganyang pasado alas 11 ang takna sa buntag kining babae nga naligo na siyang kaugalingong dugo dinhi sa 5th Street, R. Padilla, Barangay Dulho, Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Nailhan ng biktima sa tawag nga nanay, diin matagkaron og unya mangumpra og ice candy aron ibaligya. Nakuan na mo, nakuan na day si nanay di ay. Nahagba na day siya, pero wala may kita nga diri ra man mi sa sud. Sa panimay sa usa ka pulis nga nadestino sa Mambaling Police Station, tigkumprahan ang biktima. Ganang buntag sa iyo kayo, ikuha na na mo mga 120. Ya, pagbalik na ni dire, mukuha mo din na sa kay for sure jud kana sa hurot na din na siya. Atol sa hitabo, mga gagmayng bata nga mipalit og ice candy mo'y nakakita sa duha ka mamumuno nga nagsakay og motorsiklo. Ang bata magapusil, ganay bungo.
Anya? Ibuto. Ang suspect sakay ko ng motor niya, ang backrider mo ay ninaog niya. Diya may bata nagpalit aning biktima, nagpalit og ice candy, bagiwaling ang bata. Itong ditso pusil ko no, dayong lakaw pa doong dito balik og sakay niya hiding sa Inbacalso. Sa pagkutlo ning balita, wa pa mailhi ang biktima apan nakuha gikan sa iyang pitaka kining hulagway sa usa ka babaeng nagsulob og nurse nga uniforme nga may ngan nga Shannon Margaret Arias. Matud sa homicide section nga posibleng naaan ang biktima nga usa ka police asset kaysa panimay sa pulis kini moangkat sa iyang negosyo. Actually kana nga anggulo wa ginana mo isa likway. Usa sa gidna mon usa na sa among mga kanang lead sa among investigasyon. Patakay bawa sinaan sa ni siya nga asset. Jinky Bargil, News 5.